Kauban rami. Kinsa? Tagpilang kilo ban? Ha? Tagpilang kilo? Tagpila tong kilo gani, te? Tagpila gani tong kilo? 600. Pa-picture ta diri. Go, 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 go. Karon ba, after how many years, nakalag kong Changi? Yeah. Itag, itag, itag. Ay, next year pati kayo. Kung kami magsugot ako. Wala kayo ito. Alingo ko ganyan analin, nakalimot ko kung ngalan. Patoy na may mong dangga. Pero dia, imo ang ngalan tinuod. Okay na to. Ana na kong analin. Naana ka ko dito. Muna pinakakwas ni Bunaunang, Bisante kay na. Iya, na diri pinakana. Sweeto ko. Dili. Dili ra. Malingaw ko buwansa. Malingaw ko. Sadya. Ha? Babay na. Asas banis? As banisa? Guys, sadya kay Dris Changi. Hala, oh. Crabs. Dire. Da dire. Changgita. Man, okay ra ba na ingon ani ra